Mga igsuon, wala ba tay mga kahadlok o kabalaka bisan gamay lang nga kahadlok, gamay lang gud nga kabalaka, sige butang nato wala kay pagtuo sa Ginoo, dili ka motuo sa kaluwasan sa programa sa kaluwasan. Mga igsuon. So, sa imong kasing-kasing diha sa sulod kinasuluran sa imong kasing-kasing wala bay kabalaka diha, wala bay kahadlok mga igsuon, bisan gamay lang. Kay abi nimo mga igsoon, abi ninyo mga igsoon, kulba gud kayo ang atong kinabuhi kung dili ta mo dawat sa Ginoo, kung dili nato dawaton ang offer ni Jesus nga mga lagad taniya. Kay naatay kapaingnan, duha lang atong kapaingnan, langit ug imperno. Wala kay mga nasulod gyud sa imong nahuna nga moingon kag what if. What if kung tinuod, sige buta na to wala kay pagtuo, pero wala ba ka nakapangutana nga what if kung tinuod ang langit ug ang imperno? What if kung tinuod ang kaluwasan nga ginawali sa mga alagad sa Dios? Unya, what if kung tinuod asa ko maadto? Kumusta ang akong kalag? What if kung naagyo ay kalag ang tao? No? Kay kasagaran mga tao karon di man mo to, naay uban ang ilang pagtuo nga pagkahuman sa kamatayon sa tao, wala nay kalag. Mahanaw lang nga warag bulag nga ana lang gyud ka kasayon, no? Pero dili ingana ang tao, lahi ang pagbuhat, ang pagplano, ang pag-umol sa Ginoo nato, lahi ang plano sa Ginoo nato. Espesyal ta na atay kalag mga igsoon. Dili ta sama sa hayop. Wala ba ka nakapamalandong kung asa ka ana? Padulngan. Unsay kapadulngan sa imong kalag? What if kung tinuod? O kumusta igsoon? Wala ba kay kahadlok? Kung gihigugma nato ang atong mga kaugalingon ug atong pamilya, ato nang iduol sa Ginoo mga igsoon, walay bayad. Walay bayad. Andam kaayo ang Ginoo dawat nimo, bisan unsa pa ka, bisan unsa pa imong sala, kapula ka itom sa imong sala, dawaton ka gyud sa Ginoo mga igsoon. Hatagig luna, hatagig maayong kaugmaon ang imong kalag. Karong panahon na nga kuhaon ka sa Ginoo, hatagig lugar ang imong kalag nga naaunta sa kamot sa Ginoo, nga mahimong maluwas gayud, nga dili kapildihan ang imong mahimutangan mga igsoon. Higugmaa ang imong kaugalingon, higugmaa imong pamilya, iduol na sa Ginoo ang inyong mga kinabuhi.